Ay, salamat. Ibigay di ay. Talihan mo. Ta. Hey guys, tagan ko ayo guys oh. Kanawa, nag-harvest. Nan. Nag-harvest na pa dito. Kuha dito no. Damo among kamatis. Na laman din niya. Oo. Utlan na lang eh. Sige na. Utlan na lang eh. Ayan na eh. Ayaw, iyan na. Huwag na kay bangan. Ito yung 9 hectares namin na kamatisan. 9 hectares. Si birthday girl. Ugay na ako siya. Pero guys, ay lang. Bantay na. Hi. Ano dahil, i-focus na na ang kamatis. Kaya dahil Mm. natumba siya dahil sa bigat. Jo, napa? Ayan o. Ah, Gunting, okay. Dahil sa bigat. We're eating ice cream. Wala, grabe. Damo, dagusulod ta ay. Yan tinatawag na loaded. Tayo. Ay, petil ko ako. Ano eh? Ulong juna. Oras ulong juna ka ako. Uy. Hindi ako kinadakan oh. Ay, oo nga. Nakakatuwa. Dadalhin ko to. Ay, sarap nito. Cute. No, litos na ito. Ay, Ito naman no, litos. Tata ito, anta. Guwapo mo. Mer, litos na ito. Ito naman eh. Kaya kuha naman. Kuha naman. Kanang winter na. Rose. Dili ni vegetable. We have eggplant. Narn. Mangita ko ganun eh. Asa gross tita? Ayaw ng rose. Dali nga kahoy. Ipailaw. Ay, dili. Good. Guys, look! Look! Can you see? Ito. Madahaw na. Gusto. Dili. Ako din din. Diyan pumahan kita ng bahala. Luy aga nga. Uy, be. Nan, we have Luy also. Yan, naman naman siya. Yun siya, good, good. Ano siya? Good, good. Nada, yun siya nga. Yun siya kanunoy nga. You look at the leakage. Yun siya nga. I know guys, you good, you are good. No resist.